Pakatarik na nga akyatin par. So 20 minutes. Kapalit ng hirap ng paglalakbay ay magiging sulit to kung marating na nga namin yung waterfalls na pupuntahan namin. So ano, dali mo lima perfect nga tong lakaw diri kung watay karne. So palit sa tag karne diri sa Kugman. Alright, so tara. Og sama sa kong gingon, impas na pod ang kinilog sinugbahan no, so diri na pod ta mamalit sa atong mga tanan palaliton. Ug tungod kay naay probinan diri sa kilid, so pakiita sa taga Maybe. Ug karon kay napalitan namo tanan namong mga palitonon, so tara diretso og ready na mi no. Gikan sa Cagayan de Oro padulong sa Malitbog, Barangay San Luis, isa ka oras pa ang atong bibiyahe. Kung nanaka sa Taguluan, makita nimo ning Barangay Santa Cruz og sa unahan makita nimo ang signage nga Pamalitbog. So magyan na to ang ang ilahang Malitbog Cultural Center. Kita na ito ang katsada sa ilang cultural center. Paabi ka na bis guys oh. So okay siya guys. Og nagpa-picture gid mi diri no kay para pod na ami pinakahandumanan nga nakaabot mi dinhi sa Malitbog, Bukidnon. Naabot ragad namo ang Barangay San Luis, Malitbog, Bukidnon. Kaning dalan nga mong giagian is padulong na ni dito sa Bagyangon Falls. Actually wala gid mi katuod no, pero sa pagpangutana namo og diri mi gitudlo sa mga tao. Mingaw na gid kayo siya no, og wala na gid kayo may balay nga gakagian. Niabot kami sa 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 Bagyangon Falls. Tas gid ang biyahe no. Para ta diri tayo. Tayo saan kwantay katong pa Falls bitaw pa Bagyangon. Lagbok lang tayo mo sir. Lagbok? Okay. Ano may tour guide diri? Meet Tatay Marcelino, 62 years old. Siya ang pinaka-tour guide nato para maabot nato ang Bagyangon Falls. Hindi naman pwede nga wala tour guide. So matuno kinahalan pa og maglagbok ta diri. Tamo kay Og napoy pinaka-tour guide no. So dili pwede nga kami lang. Picture sa mi guys ay ami maglisod-lisod sa among kinabuhi. So good diri padulong dito sa Bagyangon Falls daw kay 3 kilometers guys. 3 kilometers, so kung baklayo na to mga 30 kilometers. Og mao tong 30 minutes pa nga tong binaklayaan ni, so tara sugdan na nato ni no. Tara. Guys, kagaya. So good na. So good na Kalbaryo. Baktin. 25? Ha? 25 din. 25. Shoutout guys. Nature lover day mi guys. So si tatay ang atong tour guide no. So muling una nga sapa nga atong tabukon. Og mo no itulay oh. So isa-isa lang din, isa-isa kay medyo na pod siya. So tara. Okay na. So una nga sapa nga imong tabukon. Hey, what's up? Kondisyon. Kondisyon ni. Nananghan, makagkubanhan.
Guys, taas-taas na kita mong gibaklay no, pero basig mangutana mo ba kung nabay shortcut padulong dito. Actually, wala. Dito pa, likod pa. Kami bakit, aso pa kayo? Kaya pa, kaya. Kaya ba kaya? Kaya pa. So ano, puma na itong tulay. So sa kauno na sad. Grabe, oh. Nalingot na ako guys. Pero kaya pa ni, kaya pa. Kaya kayo. Sa masagingon ni tatay no. So kaya gali ang mga babae diri, naman daw gani diri ang mga babae. So kaya ra daw sa mga babae. So kami puro laki no. Ay. Kaya pa. So yun, napakatarik na nga akyatin par. Tara. Uy, sige lang guys. Oh, Hi guys. yan nga siya. Pinila mo. Guys, bloopers guys. Gis kayo. Bloopers guys. Oh, 20 minutes. Kuha. Uling-uli sa. Sulit na pag-abot na mo dito sa taas. Grabe kini ka sulit. 20 minutes kami nag-backline no. And medyo distansya pag itya gamay. Kamoto no, muka kita, ulo ni nga sapa, namang tabukon. Tara, kalisod na sila. Oh. Hello? Let's go guys. Hi guys. Ito no, another sapa atong itabok. Ano yun? Grabe. Oh, kahoy yun. Wow. Sobrang tarik. Kami na lang. So ito guys, kamay na lang yun para mabot na mo to. And then magi pa media and then tuloy-tuloy na yun. So sulit ang kakapoy nga nakabot na dire. So kamay na lang. Narating na nga po namin ang Bagyangon Falls.
kumpleto ang video na ito kung wala ito. May pay-pay ng iyang taklog. Dali raw. Na. So mo to no, prepare na sa among paniod to kay almost alauna na. O dito nagsugba and kilaw. So dito na po yung mga ano. Palaka na mo is basin mag baha dire kay mo lagi wala ta kabalo na kung sa kasugang ulan sa taas o basin mo mutaod dire o mudako ang tubig dire magbaha. So dire lang namo and magkakaroon lang may kadyo tapos hulay, mulumol and after is ano dayon kanang mamuli na dayon. So grabe ka nice. So ang among kakapoy kagay na so halos wala gyud no as in wala gyud nga grabe. So guys, nami sa pinakadulo na dito. So nami sa ibabaw, so nami sa doon sa hulog dito po. I need to get away. Sunshine prescription. Give me a sunny day. I'm getting higher and higher, sunshine. This loving is all I need. I'm photosynthesizing, and that's all I want from me. I'm getting higher and higher, it's alright. This loving is all I need. So mo to guys, no, pauli nami. So kung sa tong kalbaryo ng mga kagaina, sama dapat. I think you should know I'm bitter and cold. Maybe you and I should find somewhere to go. Doctor, doctor, I need a holiday. Sunshine prescription, and I'll be on my way. Doctor, doctor, I need to get away. Sunshine prescription. Mr. Foyer. I'm having a good time, baby. I'm back in the sun. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. Napakalaking tulong na po sa akin yung pag-follow sa page ko. Follow my page guys at I love you all. Bye-bye!